Okay, may mundo ng sab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mundo Philippines, may mundo world, may mundo universe. Ano ang punta mga igala, nilang atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Cathy Casey Soner, o ako lang gihapon kining yung ubus nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Aga. Pabinong adlaw na usab karon nga usab talong adlaw. Biyernes. Pizza 17 na usab kini mga higala sa bulan sa Hulyo tuig 2026 o padayon ta sa ato ang mga buhat tono ni ining kamuntuhon. Apay na mga higala no ato nang timbayaon of course ug mayong hapon ang atong mangudto ang atong talahorong obispo Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, o ang ato usab nga mga kaigsuunan nga mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato ang pagsibya. Of course ang akong mga classmates si Father Dami, si Father Obing o nga manusab si Father Tonton Arnaiz. Ayan no. May munto na kanatong tanan ang hinaot kita nga anaa kitang tanan sa kapiskays panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay gibating kabilinggan sa lawas, walay arthritis. wala tanan pero naginhawa ha, siguro hang naginhawa pa mo na ginatawag tong ginhawa padre. Ayan. Nala no, padayon ta mga higala ato ang karon nga panuwagan sa atong mahal nga patron karong adlaw ang ato ang patron karong adlaw mao si Saint Pantaleon. No, pangayon nato karon sa atong mahal nga patron nga karong adlaw Saint of the Day nga unta no tagaan kita og kadasig sa atong pagsunod sa Ginoo niining mga panghitabo karon. Ato dingi ampo si Vice President Sara Duterte nga dili pud lalim nang iyang giatupang karon no. Kay laliman baya ka og protestahan ka no. Petisyonan ka ingon ni ana no nga matud palagi kuan man gyud na kanang bisag unsaon pa natong ingon nga okay ra dili gina siya ingong lalim, dili gina lalim no mo na ngayaan po nato ang atong vice presidente ang ato ra yung pangayoon nga kun unsa ang kamatuoran maora gyoy mupating babaw kinsa gani kato nga medyo nabutang sa kinibitaw anaa sa kalisdanan no panalitan whether right or wrong no alang na adto nga medyo nakapabor no sa desisyon unya sa kanang mga senador magkuan na magpabilin na tang mapausanon o katupong wala makapabor sa desisyon so wala sa desisyon sa atong mga senator judges alang sa impeachment pasensya na ta no ato ra yung dawaton kunon sa ang gitawag natong resulta sa matud pa impeachment trial magpapausanon ra no dili taingon nga mudangop sa bisan unsang kagubot no kung panalitan og nakapabor ta sa desisyon kay malipay ta no pero kung dili ta makapabor sa desisyon kay ato rang dawaton sa tumang pagpaubos ingon ana nahala no iampo nato abi no ari kita mga gala sa atong giingon nga si ato ang Saint of the Day karon nga pangayuan nato kuan kanang iyahang mga pagampo kay ato karon Saint of the Day mao man si San Pantaleon no so pangayo kita karon sa ni San Pantaleon o dugang no dugang gitawag natong dugang kadasig no nga makahimo gyud kita sa ato ang mga buluhaton adlaw Nala no arita mga higala sa ato nga CBCP News balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Pwede mga higala CBCP News nato Philippine Bishops no matud pa diri no Cardinal Jose Advincula calls for church where all have a place, a voice and a mission. Iya kining gihimo sa dihang nahimo siya nga kanang main celebrant sa Kalibod Jubilee no kay maguhay pa lang gisaulog sa Diocese of Calibo ang ilahang Jubilee. Ayan no Jubilee no muna nga ang ilahang main celebrant mo man si Cardinal Jose Advincula mo gyud kini ang nahimong unod no nahimong unod sa paambit or wali or sermon
ni Cardinal Jose Advencula, no? Nanawagan siya og usa ka simbahan kansang mga tao adunay gilugar, adunay tingog ug adunay misyon. Unya balita manghigala gikan sa Vatican, malipayon nato nga matod pa sana ato nga ibalita, no, nga ang kining gitawag natong St. Michael's Abbey sa California aduna nay bag-o nga pangulo, o kanang gitawag natong abot, no? Siya mao si Father John Corona, no? Corunan, no? Matud pa kini si Father John Coronan, nahimo siyang pangulo sa grupo sa mga Norbertines. Kunya kini si Father Coronan nga lumad kini siya nga natawo dito sa Manila, Philippines. Okay. Bino nga rin na tamang higala sa ato ang proper nga kanang catechism. Bino ang ato karon nga kana bitang topic karon, no? The difference between kini bitang sa ngalanan ni mahigala, no? Illegitimate religious sect to a religious fanaticism, no? Unsa may kalainan, no? With the difference between illegitimate religious sect, no, SECT, o religious fanaticism. Pero ata sa ning i-define sa mga igala ha, unsa man gyud kining legitimate religious sect, no? A legitimate religious sect, no, or SECT, focuses on personal spiritual growth, respects individual boundaries, and promotes healthy coexistence with other religious sect or society. Namo na diha, no? Nga kining kini bitang legitimate, meaning pinasubay gyud sa eksakto nga mga lagda, no? Legitimate nga religious sikta sa nga usa ka relihiyoso nga sikta. Nagtan-aw na siya ang iyahang gipokusan na ang personal gyud nila spiritual growth, no? Ang ilahang personal nga pagtubo, no, ang ilahang nga personal nga pagtubo sa espirituhanong kahimtang, no? Sa to pa dili mamantay sa uban, no? Unya respects individual boundaries, sa to pa dili man lagi wala man lagi namantay sa uban, no? Ang ilahang gipukusan maura gyud ang ilahang espirituhanong paglambo. Unya matud pa dili ni siya manuway, no, sa uban nga mga kanabitang respect individual boundaries, no? Dili nila sa manuway sa unsa poy ila sa uban, no? Unsa poy ila sa uban nga gitudlo sa ubang relihiyon, o niya nag-promote, no? O nag-promote sila og healthy coexistence with other religious sects and or society. Whereas kining religious fanaticism is defined by blind and questioning devotion and the desire to coerce or harm others who do not share this belief. O sa ato pa muni kuyaw ning religious fanaticism kay matud pa blind and questioning devotion, no? Nga sa ato pa wala gini sila ingon nga pulo pangutana, no? Unya duda ni sila matud pa kinaiya nga mabugos gyud sa uban nga mutuo gyud sa ilahang gituohan, no? The tendency to coerce or harm others who do not share those beliefs, no? Kana bang kundinahon gyud ka ba, kanang ingnon gyud ka kamo mga impierno gimong tanan kay wala ninyo subaya ang among gitudlo ninyo, dili na sa mao, no? Muna siya ay kining religious fanaticism, dili ra kita na. O diya gani ang example na to ni ana katubitang nahitabo sa Marcos kapitulo 9 bersikulo 38 sa 40. Nadiin si Juan matud pa diri, no? Si Juan miingon kan Jesus magtutudlo, nakakita kaming tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan ug gibadlong namo siya kay dili man siya kauban nato. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdidi kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan mahitungod kanako.
Kaya ang dili bato kanato, dapig kanato. O sa ato pandili gusto si Kristo nga manauta ng uban nga nagtudlo pud kabahin sa mga pagtulunan ni Kristo. Dili ta manauta na. No, kay matud pa sa Juan kapitulo 10 bersikulo 16, ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining torila. Kinahanglang dadon ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa akong ubos sa usa ka magbalantay. Sa ato pa more on kuan kana bitaw ug sa kuan pa na kanang matud pa promotes healthy coexistence with society. No? Promote healthy coexistence. Una nya lain pa ang mga matud pa ang mga legitimate gyud kana bang aduna gyud katungod nga aduna bay kalidad adunay katungod encourages respectful dialogue. O kana bitong gihimo bitaw ni Father Darwin Gitgano nga respectful dialogue yun. Dili ka na bitaw makig-dialogue pero nagsingka-singka, no? Muna yung makaingon nga dili man ikuan. May pagka-fanaticism man yung style kay kuan man, no? Kinibitang mura bag kana bitang mag-dialogue man tuod pero nagsingka-singka ayaw no? Kung mag-dialogue magani matud pa ang usa ka legitimate religious sector, no, encourages respectful dialogue, respect the right to choose and accept that others may have different belief. No, dawaton na gula sila nato man ang miingon bitaw tanga. Sa dahira guna sila ila man pula so iya hayra pud tagla pangitang kaluwasan dili lalaman ta mag-away ani. Pero ang religious fanatics kabulo kag unsay kuan ko no, views disagreement as a personal threat. Kana ganing musupa ka sa ilahang itudlo kuan gina masuko gina sila kay para nila na insultuhan sila, personal threat yun ba. And it often uses intimidation, hostility or violence to force conversion or conformity. Kanang singkahan ka, kung di ba sagitan ka, pugal-pugalan ka, dili dyan sa mao, no? Yan doon ay mga pangutana. Padre, sa Katoliko, wala ba mga religious fanaticism? Ikasubo na ako pag-ingon nga, naayuban. Naayuban nga akong nakitaan nga kanabitaw. Murag ingon ni ana ba? Murag bag bugal-bugalan po ning laing relihiyon. Dili naman ta bugal-bugal, ha? Unang ginaingon niya, unreasoning devotion, imposition of belief on others can sometimes manifest. Dili ba nato iimpusar ba? Muna nga kita sa atong pagtulunan Katoliko, dipinsa ra kita. Dili ta manaot, dipinsa ra kita. No, dili ta ingon nga mo impusar ta or maybe mo gamit ang mga pulong nga masakiton ana mo na bitaw na nga gi-promote ra gyud kini bitaw gihimo nila bitaw ni Father Darwin Gitgano nga respectful dialogue with other sect to avoid personal disagreement. Munang gitawag sa English og ecumenism. Okay? So nanangutana sa inyong Pader Katoliko wala ba mga religious fanatics? Ay Ginoo na amoy po na. Pero dali ra pasabto na to basta maminaw ra pud ba na kay kung ginaingon nga tungod ba pud kaha sa mga biases nga nakuan mo nang naingon pud sa lani ana mo na nga kanunay ginatong gitampagan ang ato pong mga igsoong Katoliko nga dili lamang ta magbaton og kang dumot kasuko or whatever kadto sa atong mga kaigsuonan nga tagalaing sikta kay so gisulti ni Kristo no sa gisulti ni Kristo sa iyahang ko ano kay ako adunay ubang mga karnero. O unang gisulti ni Kristo kasi diba, mga karnero na tanan ni Kristo. So dili ra ta mag-away, no? No unay ginaingon na dunay giingon nga kay ang dili bato kanato, dapi gina kanato. So dili lang man talaga mag-away gyud kay dili naman na mao mag-away na ta. Ang dili naman ta na mga karnero ni Kristo. Okay, klaro? Binabalik-balikan na ito sa mga adlaw, ha? Ay kalain mo ha, mga laing Katoliko, mga kalungan. Daw naman giuban nga, tungkol po siguro ba nga nasakitan po sa pinulungan sa uban nga mga sikta batok natong Katoliko, munang nakakreate po hinuon og kasuko natong Katoliko nga to kanila. Pero dili ta magpadala na. Nakadungog man yun po kung daghang kayong mga pinulungan batok nato nga bisag unsa nila may gigamit nga mga pulong
no nga mga matud pa ani mo na mga sakit nga pulong dili lang man nato na sila tubayan ha. Kaya kung mutubay ganita wala na tay kalainan batok nila. Mamahimo na pud hinuon tang religious fanatics. Ha, klaro. Klaro ba? Sorry mga Katoliko, pare biya ko diya basig mga supon parian ni dili lang man ta mag-iningon ana no kaya nakasamot man ko nganong nahitabo ng ingon ana kaya nasakitan bayan pud ta kay dili biya pud lalim ng nganlan-nganlan pud ang dili mo pero upailo prata but that is the true mark of a real Christian. Okay, klaro? Salamat ha ug mayong mudto Pilipinas.